Hello guys, welcome to Biltam's Vlog. Nata sa Mundiri, Santa Ana, Taguluan. Tara guys, planta guys. Sintud Lauter. Nangi ang mga lubi guys, kamutong na. Kay sangit sa wire. Ang silungan sa motor, wala na gyud. Kita na gyud ang mga motor guys. Ako na Adria. Dire na akong ipakuan guys, kuwang motor. Bahala na kumukulan diya, kumukulan pod di artist. Kalapot diya katubigan. Bahala na paano ba ako lang. Paano na okay. Ay, pa naman. Iba din. Noon pa naman noon. Akin na maglandong. Agad punta ko na dito. Profit. Mula na siguro niya ba? Oo. Ano sa? So shout out day ko sa konteron. Sa naglantaw. Og sa wala pa naka-subscribe sa akong channel, please subscribe to my channel, Biltam's Vlog. Og salamat kayo sa inyo guys.